karong adlaw ang atong tabian kay mga techniques or mga signs nga inyong makita nga gipangbuhat sa inyong mga lodi nga di ganahan sa inyo or kanang paglikay-likay nila sa inyo nga paminaw ninyo nga abasing bro wato kabantay si idol nako pero gilikaya na day mo. But before we start, basing dahot da na mong mga load sa inyo, hag di mo kagawas, PM lang mo kay naar ko'y baligyang load pod. Basing nunig na hurot na inyong load ba niya, din mo ka-text yung mga bibil labs, or what na mo buhay pang online class diya sa inyo ha. Sa kunsa pa yung network ni mo, loadan di ka. So karon nato nagsugdan og tackle ang mga signs o mga techniques nga gipakita sa inyong mga load sa inyo ha, nga wa mo kabantay nga gilikayan na day mo. Pinakaunang common nga atong i-discuss karon nga technique nga gamiton sa inyong mga idol kanang gitawag nila cellphone toss. Kanang ilang paagi nga pagtos-toss silang cellphone para na ma-divert ilang attention sa ilang cellphone nga magtan-aw na sila para na ikaw malikayan. Bantayan na i-toss nimo. I-toss nimo ba imong attention na ama sa imong cellphone. Di ka kabantay sa imong surroundings na. Oh? Ano ako kabantay gali nimo? Ang pagtos sa cellphone pod depende pod siya unsa ka grabe ganahan mo likay sa tawo nimo. Pwede ra hinay, pwede ra taas kayo. Klaro kanang taas kayo gadumot na nimo. Pero kung hinay gali madadapa na. Kana siya pasabot na hinay ra taw. Mura na ari pang lood mo. Pero gani taas gali kayo nya pagdahom. Kay lago to nga nimo likay na lang jud. Di na siya ingon magpabuta-buta ba nga wadaw ka bantay nga di siya ganahan mo tagad jay mo ha. Ikaw mo likay na lang buga. Tao ra gud ta. Ang sunod jud nga common kay gamiton sa tong mga idol kay kanang gitawag nila angry look. Kanang maglakaw daw sila ba niya kunuhay na suko daw. Murag galagod sila or gisapot ba sila ba? Wa ka kibaw gud. Pero ikaw magpanukom ka nagtagad kay giyan na lang treatment sa imo ha. Kinsa may ganahan mo tagad yung inaana be. Kung yung naana palang daan iyang naong, di na kaganahan mo tagad. Mauna yung technique mo, advance siya ba? Advance siya mo gunahuna para di ka mo tagad niya, para ingnon ba? Ang pinakalas na technique, na pinaka-common nga gamiton sa itong mga idol dari sa itong palibot, karon ka nang gitawag nila shoulder drop. Ikaw be, makakita ka yung natuon ka be, ganahan pa ka mo tagad. Klaro kay nga ebidensya nga di siya ganahan mo tagad sa imuha. Mao na iyang gamito na iyang shoulder drop sa imuha. Mao to siya mga techniques nga gamiton sa mga lodi para mo likay sa inyuha. Nya kung ikaw naka-experience sa kagaying ato ka, likay oy. Abi pa lang dili ka pang showbiz ug naong. Imuha pa jud ding i-push imong self nga wa na mga pilia. Bawat saglit unya, kung chose kay sila pagkatao, likay na dayon. Kay dili man ka opsyon.